Kita sendiri. Kita sama kita. Tadi. Berat dulu. Dia. Mula dia lawas, dia semai, lawas dia. Lawas, nah. Nah, sudah, bang. Ina. Ina. Dah, lawasannya bagi. Paling talaga. Hindi ako magpaparin, hindi biro. Lagi ko. Ito. Start time. Okay. Last 1 minute. Iyok sa ulo, guys. Iyok sa ulo. Iyok sa ulo. Gawas. Iyok sa ulo, guys. Iyok. Ano sa yung iskambal sa ulo. Iyok sa ulo. Dupli ha. Okay na, kaya? Ito,